Murag duda ko na manguyab na po ni sa kuha ba? Suga po bang konetasyo? Suga po mamisita tingali ko anilong kay labonula to akong kalibal ba? Tuusan ako to be. Unan ko tong gamay tao mamisita ka Injil karon. Ayo. Ayo, gang. Gang. Kinsa naman po ni si pangayo karon oy? Murag duda ko na manguyab na po ni sa kuha ba? Ay gang, dili man ko mamisita gang. Kani, lamig giglabas labon wa pa tong gamay tao. Ayo! Ayo! Murag pamilya kay nangayo karon ba? Murag sitwasyo man siguro ni. Gang, dili man ko si Tasyo gang. Si Bibi Brian mangko. Hala, dali nakalusot ni Tasyo eh. Naunan niyo buda, bantay lang kakaroon. Awa lagi, wajid ko nagkamali, si Tasyo jud ay. Ay, Jay! Guwapo ba ko? Unsay gwapo, mas gwapo ko sa imuha oy. Ay Jel. Oh, duha di mo kabuok? Kamon duha ba? May pagmanguli mo sa inyo ha. Na po ding duha oh. Namisita na po ka Injil. Ikaw ba? Ano na ang makaditasyo? Panila di ka sa akong diskarte ba? Puli ako dito. Ano ako may muli? Ako may nakauna dre. Glalis pang duha? Mura bagay pilion sila ha? Oh, naglalis pa duha oh. Wabay may pili. Isa wala mapili Jel, mas gwapo ba ang konetasyo? Gilam na, Bibi Brian. Mas gwapo kaya kunin mo. Paghilo mo duha be, naglalis maninon mo sa kong atubangan. Isturbo kay mo sa kong gibuhat ba? Konetasyo, masukunin sa ito ang dua. Ikaw manggod. Kasi ako namisita ramang ko dre ha. Ay, ambot niyan duha ay, diara mo. Sulod na si Angel. Awa, sulod na mo sa Angel. Ikaw manggod ba? Bantay na kasikuaron. Ligo ko ng gaspan sa Tasyo. Dagan Tasyo!